The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In 1 Peter chapter 3, verse 12 to 15, for the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. And who is he who will harm you if you become followers of what is good? But even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. And do not be afraid of their threats, nor be troubled, but sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to every one who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear. Jeremiah 32:17, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. 2 Timothy 2:7, 11 to 12. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things. This is a faithful saying, for if we died with him, we shall also live with him. If we endure, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. 2 Thessalonians 1:7 to 12. And to give you who are troubled rest with us when the Lord Jesus is revealed from heaven with his mighty angels in flaming fire, taking vengeance on those who do not know God and on those who do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ. These shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power, when he comes in that day to be glorified in his saints and to be admired among all those who believe, because our testimony among you was believed. Therefore we also pray always for you, that our God would count you worthy of this calling, and fulfill all the good pleasure of his goodness, and the work of faith with power, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you, and you in him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. 2 Samuel 22:33, God is my strength and power, and he makes my way perfect. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag kung nababa kita'y mga sala nga tinir diha kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhat tong pagtuon sa pulong sa Dios. They become barriers, so we have to get rid of them. Pinagi sa paggamit nato sa 1 John 1:9 nga may atong recovery technique or rebound technique. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon.
This is the most important decision you can make in your entire life. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tungko galingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita aron sa pagpadayon sa among adlaw-adlaw pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi. Tibailan kini sa imong plano nga nagalihok pa matag usa kanamo. Salamat o Dios ning tanan, gumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya nga dili kami takos musa nining adlaw Dios sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami, tultuli kami, pasabta pa kami og tin-aw gyud sa imong mga kamatuoran. Pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat o Dios niining tanan nga imong gihatag kanamo nga kahigayunan. O salamat ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga suki na nining atong Bible study. Adlaw-adlaw naman kini atong ginabuhat, taon-taon na gyud og na kini puwas, wa na ni kini undangay hangtod na kini panghuaon nata sa Dios. Either kuhaon kita by physical death or unsa rapture, panahon sa pagsakgaw sa simbahan. Kita mao ang simbahan pag sakgaw na kita ni Ginoong Jesucristo sa panahon sa rapture. O either nining duha. So, maundang kini atong ginahimo adlaw-adlaw. Mientras tanto nga padayon pa ang plano sa Dios atong kinabuhi na padayon. We have to keep on keeping on. O just hold on to the doctrines that we have already studied. Kung nahimo ng bahin sa atong kalag. Okay? So, padayon kita. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan nato og mental attitude dynamics. So, kaninyong mga bag-o, welcome og just maintain that open mind nimo. Buksi lang yun ang imong pangunahon na. Aron sa ingon niya ng Espiritu Santo nga magapuno kanimo kung imo nang gisugid ang imong mga sala o kung ikaw magtutuo na. Kinahanglan nga mo concentrate lang ka sa unsay gitudlo, because the issue is the message, not the messenger. Okay? So kagahapon atong gituki katong bahin sa pagbati, emosyon. Now, ato namang natunan nga ang emosyon kanang bahin man kini sa kalag noon apan you see ang emosyon pagbati ba mo bati kita gutom, bati kita og kauhaw, bati kita og kakapoy, bati kita kalaay, bati kita kanang kalipay. All of these are part of emotions. But niyang prinsipyo din nga angay gyud nimong matnguna na gyud ni di na gyud ni wagtang sa imong panumduman. Isilsil. This is inculcation. Emotion, paminaw. Emotion has no part in the spiritual life. Wala. Wala siya ay bahin, wa siya ay labot
sa espirituhano natong pagkinabuhi. Okay? Now, that is why sa diha nga ang emosyon na ang atong pagbati na nga mo dominar kanato ingon nga mga magtotoo. Now, we go into old sin nature control. You see? Kung naibaw naman ta nga old sin nature is atbang kana sa Espiritu Santo na amay nagkaatbang. Okay? In conflict. God the Holy Spirit o ang old sin nature. Kining duha, pilian nato. We have to make a choice. Now, we have that perfect freedom, of course. Total freedom to choose. Gumikan kay gihatagan mangita sa Dios og kabubuton, free will, or volition. So, kay hinatag mo na sa Dios, ipagamit ka na nato. So, sa diha nga mupili ta sa kanang kinaiyang magsasala nga mao'y paduminahon sa atong kinabuhi din. That's it. We become loser believers, mga pildiro, o pakyas kita sa atong espirituhanong pagkinabuhi. You cannot, it's impossible to live the spiritual life kung kita gidominahan na sa atong kinaiyang makasasala. You see how critical is this? Tanawa, tutuki kini nga point of doctrine. So, that is why akong ibalik kining pagsulti kanimo nga kung ang emosyon na mo'y tugutan na tos paggahom sa atong kinabuhi din under the control na taniya sa old sin nature. Okay? Ug ang Espiritu Santo musibog, wa man siya mahimo na. Kay mo may mong ipili nga mo'y paduminahon, pagamhon diha sa imong kalag. So, mao na nga every time nga atong tugutan kini atong pagbati to dominate, to rule our life, we become vulnerable to committing sin. Open na kayo, tamrag bukas na ta kayo, vulnerable. Dali na gyud mada sa tentasyon gikan sa all kinds of evil sources nga kita makabuhat og mga sala. Sayo na kayo. Sayo na nga ikaw makabuhat og kanang sala. Kay imo malaging gitugutan ang imong emosyon, imong pagbati nga mo imo hari diha kanimo. Kay ang tinuod atong gihisgutan naman po nila kagahapon nga ang emosyon revolts when it controls. Now, actually, ang function gyud lagi sa atong pagbati in the spiritual realm, ibaw kang unsa ang iyang function is just to respond, not to motivate. Pagtubag lang. Emotion only responds to what is in our mind. Kung unsay sod diha sa atong hunahuna. Mao na nga mahinungdanon pag-ayo kini pagbalik-balik, pagsilsil sa kinabuhi natong mga magtotoo. Ngano? Tungod kay by nature, ang tao can just easily forget things. By nature, gina, tungod na sa atong kinaiya na sa tao nga. Dali na itang makakalimot. You see? Mao na nga, ayaw gyud kalimti katong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong kanang cut on to learn, kinahanglan nga mulabaw pa kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Now, okay, naghisgot po tagahapon may tungod sa hingpit nga kalipay, perfect happiness. Now, ang kitang mga magtotoo, dili kita makatagamtam dining perfect happiness nga atong gisgutan kay gatsa man ni sa Dios. Dili ta makasinati ni never without
kung wa tay personal nga gugma nga to sa Dios. Di man inang prinsipyuhan na pod. Without personal love for God, kitang mga magtutuo cannot possess the gift of perfect happiness. Never. Now, di man mahimo nga sagulan kining maong matang sa joy. Sa to'y Grigong pulong sa joy. Kara. Kining joy is not mixed with sin or emotion. Dili na masagulan, but with metabolized Bible doctrine. Maontay is sagol niya na metabolized Bible doctrine in the purity sa feeling of the Holy Spirit. Now, mao na nga ubad sa purity of the feeling of the Holy Spirit o metabolized Bible doctrine o sa gisulti sa Galatia 5:22, the fruit of the Spirit is love, joy, peace. The Spirit or the fruit of the Spirit mao tong agape, kara, o irene. Now, love and joy unsa may kanang sangputan ini. Kung ang kalipay ug ang gugma kanang sagulon unsa may resulta, kalinaw sa pangunahuna, tranquility. Now, dili kita maka kanang we cannot feel love and joy, but we experience harmonious rapport with God. Pinagi sa metabolized Bible doctrine, ginaling na nga pulong sa Dios mao nang the pure joy pinagi sa unsa panghuna-hunang Dios nun, divine viewpoint thinking. Now, it has to be thinking based on Bible doctrine pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa katusulti sa James 1:12, Santiago 1:12, naguna kining pulong nga consider. Now, consider here means unsa? What do you mean by consider here? It means thinking. Joy, therefore, is in our mind. Ang kalipay, aniya sa atong pangunahuna. So consider it all joy, my brethren. Mao na ibut pa sa butisa, o mao na gisulti di sa James 1:12. Now, joy diha sa Hebreano 12:2 nag-ingon kini nga bersikulo nga, who for the joy set before him, kinsa maning him, the Lord Jesus Christ, who for the joy set before him endured the cross. Now, kanang joy diha, that kind of joy, mao kana ang gipanag-iya ni Ginoong Jesucristo. That is what our Lord Jesus Christ had. Samtang siya nagabitay dito sa cross. Ingon nga atong puli o kininitabo ni 2,000 years ago. So, balik ta sa love and joy. So, love and joy, agape, love, joy, kara, bring tranquility. Actually, tranquility is peace, of course. Kung tranquil ka, you have peace. That's irene. Now, ang atong Ginoong Jesucristo miingon, peace I leave with you, my peace I give you. Not the peace that the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. John 14:27. Kining giisgutan dinhi kanang peace, kanang byproduct, kini resulta kini sa spiritual momentum sa magtotoo nga nagatuman kini sa protocol nga plano sa Dios sud sa iyang dapit nga puloy-anan nga gitawag nato operational divine dynasphere.
So, balikon ako nga ang formula ni mo kini love plus joy equals peace. So, ayan na nakalimti. Ang kanang agape plus unsa kara equals irene. Now, ang gugma din ito nga gisgutan, the love here has nothing to do with our emotion, ha? Wala. Way labot ang atong emosyon. And it has everything to do sa atong panghuna-huna, our mental attitude. Romans 12:2, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kining transforming, transformed, this is renovating our thinking. Renovate. Ang sabot-pasabot. Kanang bag-uhon. Mao ni ang buti pasabot. So, okay. Unsa ka itong mga area sa mental attitude nga ito nag-take up? Ang naguna din worldliness, kalibutanon. Ikaduha, inner happiness. Kini itong isgutan di padugay. O ang ikatulo, peace or confidence. Naman sa Philippians 4:7. Ang sa gisulti diya sa Philippians 4:7 toon. Kung nanakay Biblia diya, abrihe diya sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 7. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Now, kanang shall keep your hearts and minds, that's a safeguard, okay? Mato atong gisgutan kahapon bitaw ni security guard. Kay unsa toy tuyo? What is the purpose? Unsa may kanang tuyo sa security guard? What's the purpose of having a security guard? Well, to provide security and assurance of safety to the one being guarded. So, now, kitang mga magtotoo, matag usa ka nato magtotoo nang ginahanglan og security guard. And this guard can only be acquired. Maangkon lang nato sud diha sa operational divine sphere. Pinagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Sabtag yun na. So, kaya nanginahanglan matag security guard, ang maong security guard ato lang ning makaplagan o maangkon diha sa sod sa atong dapit nga puloy-anan nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. Mao ni puloy-anan na to, ha? Nga of course na ibaw naman ta nga kining operational divine sphere alang kanato mga magtotoo dinis panahon sa simbahan. In fact, mao kini dapit nga anaa atong makaplagan ng perfect environment. Perfect environment. Just imagine, perfect environment. Hingpit nga kahimtangan diha. Kaya nga naman, namantanan. Ang atong gikinahanglan na mga espirituhanon, of course. Ana diha sa atong operational divine sphere. Unsa man tayo lainganin ning operational divine sphere? Well, daghan. They are sometimes called the protocol plan of God. God's power system. Unsa pa? Kanang the Christian way of life. Unsa pa? God's power system. Okay? Sistema nga gigamhan sa Espiritu Santo. Just imagine, ang gahom ug imong maangkon kining mga gahuma ug mao na dapit nga diin maka-execute kita, maka-fulfill kita sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. There is no other place. Okay? Kasabot ka? So, kining happiness nga itong isgutan din isa mo gustong malipayon. Mo ni atong gisgutan din
Kay kini kung mata nga moong matang sa kalipay dili ni lagi samas kalipay nga tinawhanon dili. Unsa man ning kalipay nga tawhanon? Nagagad man sa mga tao, lugar, butang, nisi. Pan kining atong gisgutan dining matang sa kalipay dili ni ingon ana kay iya ka na sa Dios. Mao na. O kining maong matang sa kalipay ato lang kining makabot. This kind of happiness is only possible to reach, to be attained once nga kita makaangkon na ni adtong atong gisgutang agape, kara ug irene. Nga ato nang naangkon ang gugma, dugangan sa kalipay, resulta peace na nang kalinaw. Just imagine that. Mao ni ang atong gipangisgutan. Kay mental attitude man lagi ning matang natong pagkinabuhing Kristiyanon. Now, balik ta ni atong gisgutan usab just to refresh our mind nga. Ang usa ka gnosis nga magtotoo, gnosis. Ug naibaw na kag unsay ibot pasabot. A gnosis believer is an ignorant person. Wa gyud siya alamag. He has no clue. May tungod nining maong matang sa mga butang atong gipangisgutan. Wa siya kalimutan. Why alamag? Ngano? Tungod kay wa man niya tuuhi lagi ka ng iyang academic knowledge na nga nahibaw-an niya, nakatunan niya, nasabdan niya pan wa man niya dawata, wa man niya kanang tuuhi. Nakasabot ka? He has not made gnosis doctrine into metabolized epinosis Bible doctrine. Epinosis. Mao na nga kung buot kang mahimong consistent, kanang persistent nga magtotoo, winner nga magtotoo, then kanang tuuhi, kanang gnosis doctrine nga na sa imong alimpatakan. Gnosis ra. Magpabilin na lang yun siyang gnosis. O kung magpabilin ka, ngayon na ng kahimtang, well, just expect nga ikaw become inconsistent person. Nagpasabot ka na nga, ikaw magmalipayon lamang, basihan ang mga sirkumstansya, mga tao, mga butang, mga lugar, mora na imong basihan. Nga, tanawa, it's fleeting ka na. Dili na mulungtad. Of course, kaya di man na iya sa Diyos. Iya man ni dinis kalibutan. Apan, sa diha nga imong tuuhan, hangpon, dawaton, o imong gamiton ang pulong sa Diyos, nahimo na epinosis, pinagis pag-metabolize niya na sa Espiritu Santo, you become a consistent person. You become happy, whether in prosperity or in adversity. Your happiness will remain alive tungod kay ana naman kay pagkakontento sa tagina. Now, okay, 1 Peter 5:7 nga popular nga bersikulo, casting all your cares on Him because He cares for you. Gikutlo kinigikan sa balaang kasulatan di Old Testament. Diya sa Salmo 55:22, nagaingon ka cast thy burden upon the Lord and He shall sustain thee. He will never allow, etc., etc. Namo na ang dito sa Salmo 55:22. Ug kanang burden nga gisgutan diha, ang original nga Hebrewanon nga pulong is Yahab. Now, ato na magisgutan. We have already said that
human efforts, tawhanon nga paningkamot, cannot assure 100% certainty. Dili gyud na makapasiguro 100%. Only 100% confidence in God. Maura gyud ay gikinahanglan nato. 100% nga pagsalig diha sa Dios pinagi sa iyang mga pulong. Ug kini nagasiguro, nagagarantiya certainty nga wa na ipagduha-duha, wa na ipagduda, without any doubt. Kasabot ka. Kung balikon, human efforts cannot assure 100% certainty. Only 100% confidence in God, pinagi sa iyang mga pulong, kana mo'y makasiguro, kana mo'y magagarantiya na nang atong gisgutang certainty, pagkasiguro, without any doubt. Now, hinumdumi, it's all again in our mental attitude. Iagyapon sa atong pangunahuna. Okay? Nang matag magtotoo, gisangkapan sa Dios sa kaniya tungwa pang tanan, iya na nagisangkap, iya na nagitagana. Sa matag magtotoo, kining 10 problem solving devices. O kini available kini moment by moment, every moment sa iyong kinabuhi. Andam ka na. God is offering it ready for you to use. Apan saan man yung paggamit nga mo kay pagtuon. You see? Nakita nimo how critical is that? O kaninyo nga mga igsoon diha ni Kristo nga kitang gisangkapan niyang 10 problem solving devices na iba na makaunsa po ni. As a review, napuo ni ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran. Nag-una gini ni rebound. Sunod, ang pagpuno ka nato sa Espiritu Santo. Sunod, unsa? Faith rest drill. Kining faith rest drill. Sunod, grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Sunod, personal love for God. Sundan po na sa impersonal love for all mankind. Sunod, sharing the happiness of God, or plus H. O ang ikasiyam, personal sense of destiny. O ang ikana po, occupation with Christ. Mao ni ang 10 problem-solving devices nga espresyo mga imo na nang na sag-upod aron mao na imong hulbuton dayon sa panahon nga o tubang kag suliran. You see, kining tanan nga itong gisgutan, grasya, kasabot ka. Iyahaning tanan sa Dios. Iyahaning isangkap ka nato alang sa atong kayuhan. The purpose of the Word of God is to be studied, to be learned, to be believed, and to be used. Alang sa atong kagamitan. O kining na po ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran should circulate na. Kinahanglan na untang nagatuyok-tuyok na ni sa atong panimuot in our stream of consciousness. Hinumdumi, kantong atong prinsipyong sige na ito, balik-balik ni mo pahinumdum. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason lagi sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw pa kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. So, okay, anto tas Proverbio 24:10. Proverbs 24:10 nag-ingon kini. If you are slack, pasabot ning slack, negligent, lack of energy. If you are slack in the day of distress, thy strength is small. Manigingon diha. If you are slack in the day of distress, thy strength is small.
Now, get this. Sabta kini. Every time we face any tragedy, sa higayon nga kita, sa matag higayon, nga kita mo atubang o mga katalagman, disaster, tragedy, disaster in life, o kita mapakyas, we fail, kini nagpasabot, nga dili pagyud ta mature spiritually. Kasabot ka. Ti mailhan ka na, nga wa pa ta makakabot sa atong main objective. Common objective na itong mga magtotoo is spiritual maturity, di ba? Huwag ka nang maong dapit nga ito na makabot. Ana diha ito nang masinati ang katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. So, every time we face any tragedy, disaster in life, and we fail, that means we are not yet mature spiritually. Wala pa. It is our utilization natong paggamit sa mga kasangkapan, spiritual assets sa Diyos. Set our minds on things above na. Kinahanglan ato ning ipahiluna ang atong mga panguna-una ngadto sa mga butang dito sa ibabaw. Colossians 3:12. Now, by the way, kung bahin na gani og kontento, pagkakontento, contentment, ang atong contentment ingon nga mga magtotoo, ana atanan dinhi sa atong right lobe of the mentality sa atong kalag. Right lobe. Namdam ka, duha man ka lobe. Left lobe o right lobe. Ana atanan, ang atong pagkakontento, ana niya mo makaplagi diha sa tuo nga bahin sa atong pangunahuna, sa atong kalag. So mo na nga, ato na pong balikon tong Philippians 4:7, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Now, it is the believer's mind that builds his relationship with God, of course. Pinagi sa atong pangunahuna. Anha kita makatukod sa atong ligong relasyon ngadto sa Dios. O ayaw yun kalimti tuod nga ang Christian way of life is a mental attitude life. Na, prinsipyo yun na. It's a mental attitude life. So if you don't have peace under pressure, ikaw gipiit na. Okay? O niya, sa imong pagpiit, na gihapon magpabilin, gihapon ka ng imong kalinaw. If you don't have peace under pressure, napay kuwang sa imong mental attitude. There is something wrong. Okay? Now, where can we get or learn our strength? Asa man nato makatuni ang kalig-on? From our weakness. Ang tubag. So, ang pangutana, asa na to kuha, asa na to makatuni ang atong kalig-on. Diha, ang tubag, diha sa atong pagkaluya. From our weakness. Now, consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Mao ang atong gikinahanglan to discern our weakness. Aron matong suta gyud ang atong pagkaluyahon, pagkamaluyahon. Okay? Our weakness. Now, wala ba magtutuo nga makatago sa iyang mental attitude? No believer can hide his mental attitude. Ang Diyos nakakita it very clearly. Okay? Kaya ang Diyos sa iyang pagtanaw sa atong pangunahon, atong mental attitude, it's very clear kana niya like an open book.
Although God allows us to think what we want to think, mutugot na siya. He holds us responsible, answerable, and accountable for what we think. Nakuha ni mo? Bisan tuod nga kita gitugutan sa Dios sa paghuna-huna, natay kagawasan sa paghuna-huna, unsay buot na itong huna-hunaon, kita o kitara ang manubag, responsible, answerable, and accountable. Yan ang atong gihuna-huna. Now, ang huna-huna ni Kristo is what God wants us to have. Mao ginay kabubuton sa Dios nga atong mapanag-iya, maangko nato ang panghuna-huna ni Ginoong Kristo. In order, sa ituyo, in order to acquire peace, confidence, stability, and tranquility. Namuna. Kasabot ka ba sa akong gingon? Kinirang pagiha nga atong maangkon ang kalinaw, ang pagsalig, ang kalig-on, ang kahayahay, tranquil, kalinaw. Now, nakalimot ba ka sa 2 Timothy 1:7? O sige, sulti diha. Taon-taon naman ko natong tukbil ni. Unsa may gisulti 2 Timothy 1:7? Pabinaw. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Na, ang Diyos wa magahatag ka natog kanang spirit of fear. Kudili gahom, gugma, o sound mind. Okay? Unsa may subject ni ini? Kung bahin na kini. The subject here is stability of mind. Nakay kanang pagkalig-on sa imong pangunahuna. O kini, direkta kining resulta. It's a direct result sa kalinaw o unsa. Well, peace, tranquil mind. Mo man atong gina kanang tinguha nga atong makabot nga natay kalinaw sa itong pangunahuna. Now, ang stability tuod, ang kalig-on, is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. Panglitan, na ipagpiit dihan nimo moabot. Tan-awon ka, hukman ka sa imong reaksyon unya niya na. Kasabot ka. Tanawon ka sa Dios. Be, tanawon na ito ni unsa kalig-on na gyud ang iyang pagsalig nako. So, ang imong stability, ang imong kalig-on sa pagbarog, mao na hukman pinaagi sa kahimtang nimo unsa imong kanang ikatubag, what is your reaction sa mga sirkumstansya. If his mind is filled with metabolized Bible doctrine, he will be mentally stable. Kita nimo? Mao na. Mentally. Sa imong pangunahuna, lig-on ka. O niya po'y prinsipyo tood. Christ controls history. O di man ining kanang prinsipyo nga, siya ang nagakontrol, nagagunit sa kasaysayan. Nothing and nothing happens in this universe without the knowledge of the Lord Jesus Christ. Nata, kita nimo? Why may tabo ni ining universo? Kung why pagtugot, why pagkaibaw kang Ginoong Kristo. Now, kung ikaw anaa na sa sod sa imong operational divine dance fear, nga, what will you fear? Wala. And whom will you fear? Unsa to'y kanang bersikulo nga naga-suportar niya, if God is with us, who can be against us? Na. Kung ang Diyos
uban kanato kinsa po may mubato kanato. Kita di mo na. So if you are already inside sa imong dapit nga puluyanan, operational divine dance sphere, mental attitude ha. Wa na kay angay kahadlukan o kinsa pa man. Kinsa may makaharong niya ng gahom sa Dios nga nana nimo. Nago kay kanang panalipod nga iyaha sa Dios. Mo na usa ka prinsipyo nga imong barugan na karon. If God is with us, who can be against us? So, ang tinuod nga kaisog, okay? Talking of courage, true courage is a result of confidence in God. Nakita nimo? Ang imong tinuod nga pagsalig diya sa Dios, mao na mo resulta sa tinuod nimong kaisog. Kay ang kahadlok ug ang gahom are antithetical. Fear and power are antithetical. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. 2 Timothy 1:7. Og dinhilang una kita kutob ato ipadayon ni ugma. Ayo si piyata ang sumpay nini. Kuha nimo ang atong unod niini atong gipangisgutan bahin sa mental attitude dynamics. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong duga nga pagpatinaw kanamo sa imong mga kamatuoran. Salamat o Dios sa among nakatunan ni adlaw. Inaabot kini may mong panalangin sa among mga kinabuhi. Dali ang makapadayon sa padayon nining among spiritual momentum. Og salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.